Asa man to nag-training tong tawhana ato? Ay, to ara. Pang, ganina ra ka? Pang, ako saan ako pagkadiri? Alangan mag-unsa ko diri pang. Siyempre, i-training ta ka. Nabot naman pagkadiri, mang. Ako rin magtirinig ako, mang. Magsulo na ko, mang. Ay dili lagi na pwede pang. Kinahanglan na kay trainer. Adili na kinahanglan trainer, mang. Pabundog ko naman, mang. Di pa ko kapil boxing, malata na ko naong. Pang, huna-huna aragod si Manny Pacquiao. Naamang gani na coach. Mo nang nakadaog. May mantoy ang coach, mang. Kitarong mantok pangutok. Ang ikaw. Sus, ayaw na gudaghag storya pang. Magsugod ta sa first step ha. Unsa naman po ng first step ni mo, mang? Taysa ha, kadali lang. Taysa ra gud pang. Ngano nag-helmet man ka? Mang, kabalo ko nga hard training ni. Nangandam na ko daan. Sige. Una ha, tudluan ta ka gazelle punch ni Ipo. Gazelle punch ni Ipo, mang. Unsa may purmana? Sige pang, ang una nimong buhaton ha. Dapat pang ha, ang isa nimo kakamot na diri sa ubos para ilig uppercut. Langkat ang ulo. Ako ulo may malangkat, ani, mang. Dapat pang abdik ka para masagang nimo ang kumo ba? Tanawa to ka ganina oh. Naigo hinuong ka. Abi bang ko na akong tudlo ra to, mang. Sumbang na ito. Alangan magmananghid pa na imuhang kalaban ug sumbagon ka pang. Mao nang mulay kay ka. Nala, sige. Mao makana imo. Sige pang, ang ikaduhang step, ang flicker jab ni Mashiba. Abi na ko sa salida na ni. Kabalo po ni siya ni. Muwaving ko. Sige pang, weaving jud weaving. Agay! Unsa man ka pang? Pagtanaw ba? Weaving Japon, mang. Weaving! Tinawan ako naong daw. Mao na mapildi ka pang. Kay tanga kay ka. Klaro ato? Klaro nito. Kapaspas ato. Sos, ayaw gud sig reklamo pang. Bangon diha, bangon kay napa isa. Ate, baka mangoy. Bunog na kay kuma. Sige pang, ang pamatay sumbag nimo pang. Ang dimserol. Puti kamay. Ang dimsirol ni Ipo. Kinanglan mo kabir yung kuha ni. Bantay pang! Puti kamay. Padulong na. Kabir jud pang! Kaigit ko karon! Mang. Tama na, mang. Tama na. Tama day ha! Unsa naman ron pang? Bawa ba? Agay! Damdani, mang. Atik-atik day gundang. Nakaigit naman.